Mayong buntag o malipayong adlaw ipapahulay sa tanan natong makaigsunan sa atong mga viewers sa Facebook o sa YouTube. Among gikalipay igsuon nga kamo sa gihapon nagapadayon sa pakig-uban kanato sa pagtuon sa atong Sabbath School lesson nga tungod lagi ning atong kahimtang sa presente nga panahon. Atong gihimo ang pagministeryo kaninyong tanan makaigsunan alang-alang sa Ginoo pinaagi nining atong pagtuon nining taknaa. Abi ninyo, personally na blessed ko makaigsunan o wala ginako balibari ang kahigayunan nga magdala ko karong buntagan nining atong Sabbath School lesson discussion igsoon kay abi ninyo Agosto 8 karon igsoon. Birthday ni nako makaigsunan. Muna nga bisan igsoon og dili gyud ko makapasantop ninyo og dako gyud siguro sumala sa inyong sukod na ko igsoon apan pribilehiyo igsoon nga akong bugtian ang Dios sa iyang pagkamaayo kanako pinaagi sa atong discussion karong buntaga makaigsunan. O subo na ko igsoon, may buntag o malipayong adlaw ipapahulay kanatong tanan. Aniya ta makaigsunan sa ikaunom nga bahin sa atong lesson. Kusog ang pagdagan sa kaadlawan makaigsunan sa mga bulan. Ang miagi nga mga bulan igsuon dili nato pwedeng ibalik pa. Kundili atong atubangon, ang lain na sa mga bulan, o nagtuo kung pila ka mabulan gikan karon igsoon. Disyembre na pod, mulatas na pod ta og lain nga mga katuigan. Boy na makaigsunan ang atong leksyon ini nga simana giuluhan ni siya og unlimited possibilities. Walay sukod nga kahigayunan o posibilidad. Ilabi na sa pagbuhat na ito igsoon sa buluhaton sa Ginoo. Sultihan ko kamo makaigsunan nga ang pinaka main gyud nga buluhaton sa iglesia Adventista del Séptimo Día mao ni ang pagpanaksi igsoon. Ang pagtawag nato sa Ginoo dili lang tungod aron iyatan luwason. Ang pagtawag usab kanato sa Ginoo igsoon aron pud ta mahimong saksi sa uban kung giunsa niya kita pagkamaayo sa atong kinabuhi. Klaro og tataw makaigsunan sa unang Pedro 2:9 nga gitawag ta sa Ginoo og aron ato pong sultihan ang uban sa kahibulungan niyang grasya sa kahayag nga atong naangkon gikan sa kagit-ngit nga bahin sa atong kinabuhi. Kining pagpansaksi makaigsunan dili lang ni kay para sa mga pipila ka mga tao. Ang pagsaksi igsoon giawhag o gitugas Ginoo alang sa matag usa kanato. Dili lang sa pipila. Ang pagtawag kanato sa Ginoo igsoon aron pagsaksi dunay lahi. Kalahian ni siya kay sa uban nga pagtawag. Dunay usa ka hamubo nga sugilanon igsoon nga akong ihatag ninyo nga dunay usa ka amahan nga mipanaw sa layo nga lugar. O gunya, iyang gibilinan o usa ka buluhaton, trabaho ang iyang anak. O gunya siyang paglakaw igsoon, misulay pag-atubang iyang anak sa trabaho nga iyang gibilin siyang amahan kaniya. Apan iyang nadiskubre igsoon nga giabot siya og kalaay makaigsunan tungod kay walay gibilin nga kagamitan ang iyang amahan igsuon aron iyang himuon ang maong bulhaton. Ang atong Dios igsuon iya tang gisugo sa pagsaksi. Usa ka dako nga bulhaton, di ni gamay igsuon tungod kay kining pagpanaksi global ni makaigsunan. Apan ang pagsugo kanato sa Ginoo igsuon do na siya gihatag nga mga kagamitan alang nato. Ang gasa sa Espiritu Santo igsuon ngay mohatag nato og inunta kagahom, kadasig, kalampusan alang nini maong buluhaton. Ang gasa makaigsunan nga gisaad kanato sa Dios pinagi sa bulang Espiritu Santo dunay nagkalaylahi nga mga gasa igsuon nga iyang gituga. O kanang nga mga gasa makaigsunan sibo pod
kung unsa ang atong inunta personalidad. Sama kani adto igsuon sa kaadlawan ni Ginoong Hesus sa iyang pagtawag sa mga disipulo. Doon na ba yay nakalain-lain nga mga personalidad to mga disipulo? Pananglitan si Pedro, dali siya mo outburst, dali siya inunta nga masuko, doon na po siya kaubanan nga inunta may pagkamalumo, samang human. Sila si Andres, sila si Tomas, yung madauduhaon, apan katong silang tanan makaigsunan, bisan tuod og inunta, dunay nagkalailahi nga mga personalidad, mga temperaments, pero gitagaan to sila sa Ginoo og magasa nga musibo, aron mahimong epektibo sila sa gimbuhaton nga gihatag kanila sa Ginoo. Ang atong iglesia makaigsunan, kamog ako. Kamog ako. Nagkaabot ta diya sa iglesia, nagkayusa ta, di po ikalimod igsuon nga doon na tayo nakalain-lain nga mga personalidad. Ang Diyos igsuon, pinaagi sa iyang saad, pinaagi sa Espiritu Santo. Hatagan ta mga kaigsunan o mga nagkalain-lain nga gasa, apan kana siya nga nagkalain-lain nga gasa makaigsunan, adunay inunta, panaghiusa. Dunay usa ka united in service aron mahimong magmalampuson ang gimbuhaton sa iglesia nga mao ang pagsaksi sa mensahe sa kaluwasan. Ngani si Apostol San Pablo iyang gipanag-ing da makaigsunan diha sa unang Korinto bersikulo 12. Sa maong kapitulo, iyang gipanag-ing ang atong kahimtang sa kalawas. Nga ang atong lawas, doon ay nakilain-lain nga mga bahin. Doon ay ulo, doon ay kamot, doon ay tiil, doon ay mga tudlo. Kana sila tanan makaigsunan, bisag mga jutay lang ang mga bahin sa lawas, apan doon ay nagakaigo nga kagamitan diha sa atong lawas. So si San Pablo siya paghulagway nini, ingon usab ni ana ang mga gasa nga gituga kanato sa Ginoo. Kay ang atong Dios malipay siya makaigsunan nga iya tang gamiton sa nakalain-lain nga bahin, bisag lain-lain atong mga backgrounds, lain-lain ang atong mga talento, mga abilidad, pero nakahatag o kaayuhan tungod kay ang gasa nga gihatag kanato sa Ginoo magamit magyud igsuon diha sa iglesia, sa iyang buluhaton. So ang matag-usan nato igsuon gikan sa labing jutay diha sa sulod sa atong iglesia, bililhona sa tubangan sa Ginoo alang sa himsog nga inunta pag-function sa lawas nga mao ang iglesia. Now karon makaigsunan, sa atong leksyon, ang Dios mismo igsuon mao ang naghatag sa maayong nga gasa. Kay sa Santiago 1 versikulo 17, nag-ingon man dito nga ang Ginoo mo ay naghatag sa every perfect gift comes from God. Walay dili husto igsuon. Nga gikan sa Ginoo, of course, Ginoo gud na atong Dios. Hingpit siya, natural nga, ngayang ihatag nato nga mga gasa, natural, hingpit o maayo igsuon. Tungod lagi kay, kana nga mga gasa nga gisaad ka nato sa Ginoo, doon na may dakong katuyuan makaigsunan, alang diha sa buluhaton sa Ginoo. Apan ang pangutana igsuon, kini nga gasa nga gisaad sa Dios, kanu sa amin nato madawat igsuon? O sa unsa nga paagi nga kining maong gasa madawat nato igsuon? Ang gasa sa Espiritu Santo. Kining mga spiritual gifts makaigsunan. Ang atong leksyon igsuon klaro kay nagtataw nag-ingon.
ang paagi unsaon nga atong madawat kining maong gasa sa Espiritu Santo igsoon, kining mga spiritual gifts. Nag-ingon, when we surrender our lives to Christ, and through baptism, become members of His body, the church, the Holy Spirit imparts gifts so that we can serve the body and witness to the world. Oh. Nakapangutana ko mga igsoon, ambot o kamo, nakapangutana ba mo sa inyong kaugalingon? Ngano man nga, giingon man dinhi nga, sa diha nga atong itugyan ng atong kaugalingon sa Ginoo. Unya, pinasikat, pinagi sa pagbautismo. Usa pa nato madawat ang gasa. Kini mga espirituhanon nga gasa. Naguna-una ko mga kaigsunan. Ganong maton pamanggod og bautismo? O dili dahil mabautismohan, dili gyud nato madawat ng mga pinasahing nga gasa. Ha, igsoon? Pero kung tanaw nato ang pattern mga kaigsunan, tungkol sa Ginoong Hesus magyod ang atong sulundan. Human siyang bautismo igsoon. Dito usab gigasa kaniya. Dito usab nahiuban igsoon ang inunta ang pagpahimug at ang pagpasantop sa Espiritu Santo makaigsunan. Sa samang paagi igsoon kay kanang panahon sa atong bautismo makaigsunan, although doon na natay inunta pasiuna nga pagtugyan sa Ginoo. Pero kana magong adlaw sa pagbautismo igsoon, nahibalo na mo makaigsunan sa kaulugan niya nga kanang adlaw sa pagbautismo makaigsunan, mo nang adlaw nga kita mihimo og usa ka dakong deklarasyon atubangan sa langit ug atubangan sa publiko nga kanang adlaw mo nang panahon nga ikaw makigsaad nga makigiusa sa pag-alagad sa atong Ginoo. Mo na nga sa atong lesson igsoon, nag-ingon dinhi nga sa panahon sa pagbautismo, sa diha nga imong isurrender ang imong kaugalingon, imong madawat ang Holy Spirit. He will impart gifts so that we can serve the body and witness to the world. So, nindot nga bahin makaigsunan. O unya igsoon, sa unsa nga paagi nga atong madawat. Sinati na ito makaigsunan ang maong nakasulat sa Biblia sa Buhat 2:37-38, nag-iingon dito. Nga samtang nagwali si Pedro, ang mga tao na mati, nag-ingon sa mga teksto sa 36-38, o samtang sila gisakitan sa kasing-kasing. Buhat 2:37-38, o samtang sila gisakitan silang kasing-kasing, nangutana sila kan Pedro, unsa may buhaton namo aron maluwas kami. Ang tubag ni Pedro makaigsunan, ingon siya, paghinulsol kamo og pabautismo aron madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Ang unang kwalifikasyon makaigsunan, qualification aron madawat nato ng mga espirituhanong gasa, ang una igsoon, kinahanglan ang Holy Spirit, ang balang espiritu, makabaton og kahigayunan sa atong kinabuhi. Makabaton sa igsoon og inunta pribilehiyo nga makaposes sa atong kinabuhi. Kay nagsulti baya si Mrs. White, nag-ingon siya, there is no limit to the usefulness of one who, putting aside self, makes room for the working of the Holy Spirit upon his heart and lives a life wholly consecrated to God. Muna nga, nag-iunin nga, there is no limit. Tukma igsoon sa itong leksyon nga, unlimited possibilities nga, walay limite, walay kinutuban, walay sukod, ang atong mahimo sa bulaton sa Ginoo, sa diha nga, ang balang espiritu igsoon, makabaton o kahigayunan sa atong kinabuhi, nga kung tugutan siya makaigsunan nga nasa atong kinabuhi, diha niya ihatag ang gasa igsoon, nga mga pinasahi, nga mga gasa. Ha? So, paniro yun animog nako. Kung dili ta amigo, wa ko'y relasyon ni mo igsoon, di ko muhatag ni mo makaigsunan o ginunta mga pinasahi, nga mga
inunta buta nga inunta mahimong gasa nako nimo kay nga naman wa man tay kadugtungan igsoon, di man ta amigo. So ang prerequisite ni makaigsunan nga usa nato madawat kini mga pinasahing mga gasa, espirituhanong mga gasa, kinahanglan yun nga hatangan natong higayon ang Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Now, ato'y padayon igsoon ang atong leksyon. Doon ay mga katuyuan kung ano nga kanana ang gihatag. Ngano ang Dios naghatag siya og espirituhanon nga mga gasa mga kaigsunan. Specific na ko igsoon sa atong iglesia. Kung atong basahon igsoon ang Efeso 4, versikulo 11 makaigsunan. Mas nindot igsoon nga mobasa kita sa Biblia kay kanana ang matag adlaw ipapahulay gadala tag Biblia makaigsunan sa atong iglesia. Usahay mo ra og moabot higayon di taga na mo dala og Biblia kay di ta makabasa. Wa tay panahon sa pagbasa. Panin ta kana igsoon tuguti ko nga basahon ni nako aron gyon maklaro og matataw kung unsa ang mga katuyuan sa Dios ngano nga iyang ihatag ning espirituhanong mga gasa. Nagiyon din Og ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimo mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor og magtutudlo. So ang mga espirituhanong gasa igsuon nga mapinasahi nga gituga sa iglesia inunta sa atong iglesia nga dunay mga apostoles muna nga kanato igsuon dunay mga apostoles o kung kuhaon nato igsuon ang pulong apostoles by virtue sa atong pagkatinawag kita sa mahimong sumusunod pero sa literal gyud nga mga apostoles igsuon sa kaniadto motong napulong duha mga kaigsunan. Dunay gyud dinhi mga propeta, mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Nga kung inyong tan-awon igsuon ang atong iglesia, makita nato makaigsunan nga naabiya ni sa atong iglesia. Sa Seventh-day Adventist Church, doon na tayo mga evangelist, mga magwawali. Well, mahingo ko niyo igsuon nga, doon na sab tayo mga pastor, doon na tayo magtutudlo sa atong mga eskwelahan. By the way, makaigsunan, base og malibog tagjutay sa mga kalainan ining talento og mga gasa, pinasahing nga mga gasa. Well, igsoon, ako personally, ang akong pagtanaw na kanang mga talento igsoon, mga natural na nato nga naangkon labi na sa atong pagkatao. Pananglitan, doon ako talent sa pagpamanday, may una na. No? Usa na sa mga talento igsoon. Apan kini mga espirituhanong gasa igsoon lahi ni. Kay gihatag ni sa Ginoo alang sa iglesia kay doon na lagi sa bulahaton nga gihatag sa iglesia. Doon ay mga magwawali, doon ay mga magtutudlo, doon ay mga pastor. Ngano man igsuon nga gitagaan man og pinasahi nga gasa. Of course kana mga natural nga mga talento igsuon hatag man na sa Ginoo gihapon. Gasa na siya. Pero, ngano nga doon na special pinasahi. Pananglitan igsoon, magtutudlo, magwawali. Tanan man kita sa natural igsuon nga inunta kahimtang sa tao, kung naan na sa Ginoo, natural mo igsuon siguro na makawali ta. Sa natural lang nga pagwali. Pero doon na gyoy, mga gigasahan, mga kaigsunan, kanang mga maayo gyud mangwali. Kanang nga sarang makaatubang sa kalibutan, mga kaigsunan, labi na mga dinagko igsuon. Ato mga international, mga evangelist igsuon. Nganuman, nganong pinasahi. Kay ang buluhaton sa atong iglesia igsuon, ang buluhaton nga gihatag sa atua, tibuok kalibutan ni. So nagkinahanglan siya og mga pinasahi nga gasa ang iglesia aron atong mahimo og kini nga bulahaton igsoon matapos
nga kung matapos na ni, mamauli na tala dito sa langit nun nga puloy-anan. Amen, mga kaigsunan? Now, karon. So, kini nga mga gasa, mga kaigsunan, manto pa din sa versikulo 12, ang mga katuyuan nini, alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa pagligoon sa lawas ni Kristo. Gitugas sa Dios Ison, kini mga magbubuhat, mga propeta, mga ebanghilista, mga magtutudlo, kaya ang mga katuyuan ni Ison, una sa tanan, ang iglesia, mo siya, masangkap. Kaya sa giingon ako Ison, kaya kung dili, sangkapon ang iglesia, kita, di ta masangkap, paghimo na to siyang buluhaton Ison, bulilyaso na. Di na siya matuhay. Dili siya magbalamposon. Kaya naman, wa man ta maandam. Wa man ta mabansay. Wa man ta masangkap igsuon. Ugon niya, nag-iingon pa ni, alang sa pagligoon sa lawas ni Kristo. Nganong ligoonon? Aron ta dunay unity makaisunan. Aron dunay igong kusog. Ugon niya, nag-iingon na, hangtod nga makalbuot kitang tanan sa pagkahiniusas pagtuo o sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. O makabot sa kamtong sa pagkatao sa sukod sa gidakon sa kapangalan ni Kristo. Gihimo ni Ison nga mapinasahi. Kaya nga naman, matuman niya, aron makahiusa sa atong pagtulunan, makaisunan sa atong doktrina. Di ta pwede Ison nga magwatak-watak. Usag yun atong doktrina, ang atong pagtulunan, nga nahukad o nahakot Ison diha sa balaang kasulatan. Ako ipasantop karong buntaga ang makikisunan sa atong pagtuon nga ngani din ni makaigsunan sa unang Korinto 12 versikulo 28. Ako gini pinasahi nga kanana ang ilitok makaigsunan kay usahay sa atong iglesia moabot usahay ng mga inunta mga pangutana. Nganong naa may misyon? Nganong naa may inunta union? Ngano man nga naa man ni Unang Korinto 12, versikulo 28, nag-ingon din eh. Ito masahod ha? Unang Korinto 12, 28, nag-ingon. Nag-ingon din eh. And God has appointed this in the church. O, sa iglesia, first, apostles. Of course, nakibalaton makaigsunan. Second, prophets. Yung mga propita, nga ngani kita makaigsunan. Ato po nga gituuhan nga si Ellen White atong gidawat og ila ingon nga atong propeta atong magtatambag sa ulahi nga iglesia. Sunod din ni nagyon third teachers, after that miracles, then gifts of healing, helps, administrations, varieties of tongue. Ako ipahimo, ako ipasantog igsoon kining administrations ba? Alang gyud nato karong buntaga. Muna may igsoon kung inyo nakita ang atong iglesia, doon na tayo mga tigdumala administrators, doon na tayo office sa misyon, sa union, sa division, sa general conference, kay dili magkahiusa ang atong iglesia kung walay administrator, walay magdumala makaigsoon. Muna nga kana nga mga pinasahi nga magasa ba pag-administer. At tanan ta makaigsunan sa atong puloy-anan. Pwede tayo igsuon nga doon na tayo pag-administer sa atong puloy-anan. Pagdumala. Pero dili tang tanan igsuon pwede mahimo administrator sa atong iglesia. Muna nga doon na gyud pinasahi nga gasa igsuon nga gihatag sa dunay mga taong gitagaan ini nga mga gasa ni pag-administer niyan. Dingon varieties of tongues. Amay ngon kun igsuon nga tanang tao makasulti man ta. Pero dili tanang tao igsuon daghag makatunan nga sinultian. Daghag inunta dili daghang tao nga makabalog daghang pinulungan. Musay makamatikod ta sa ato sa simbahan. Bisan kami mambubuhat igsuon, dili baya tanan namo pwede mag-interpreter. Ngano man? Dunay gitugahan gihatagan sa Ginoo nga pinasahi nga magasa nga ingon dinhi nga mga interpreter nga mga tao. Doon na tayo mga membro sa atong iglesia makaigsunan nga
makahimo paghubad og lain-lain pinulungan. Mo ni dinhi nga sa unang Korinto 12:28, kini nga mga pinasahi nga gasa makaigsunan, duna gitagaan ani sa Ginoo. Dili tanan igsoon, dili tanan. Dili tanan baya. Oh. Ya doon na mo tayo makaigsunan nga makamaog, lain-lain sinultihan, dili lang pag-interpretar. Daghan sila mahibaluan. Mo ni gini varieties of tongue. Sa kapanahonan sa mga apostolos igsoon, of course, nanulti sila igsoon og lain-lain pinulungan. Usas pamatuod nga natuman igsoon kining saad sa Ginoong mga espirituhanong gasa. Kaya dito sa buhat dos, natingalam ng mga tao makaigsunan. Nga sa dihang gikunsaran sila sa bulang espiritu. Gitagaan sila gasa igsuon sa pagsulti. Nagkalain-lain pinulungan. Nga ngani mga tao namati makaigsuon. Saan ni mga tawanan? Saan ni mahubog? Dili po. Kaya nagsulti mo sila sa atong matag pinulungan. So, kining pagsulti igsoon, kining paghatag o nagkalain-lain nga gasa, doon na gyoy katuyuan ang Dios nini makaisunan. So, wala tayo panahon igsoon sa pagbasa nining maong mga nagkadaiya nga mga gasa igsoon, nga ngani atong leksyon, nga kung inyo nabasa diya makaisunan, doon ay gasa sa pagkamaabi-abihon. Doon ay gasa sa pagkamaluluyon. Nagkalain-lain makaigsunan, doon ay mga gasa nga pagdasig. Ako personally makaigsunan, dili kaayo ko maayo na ng taong mo dasig igsuon, dili ko kayo. Wala ko ni anak nga pinasahi nga gasa. Pero makamatikod ko makaigsunan nga doon na tayo mga kaubanan sa iglesia nga maayo kay sila mapahaluna igsuon. Maayo sila mohatag o ma-encouragement makaigsunan. Kana igsuon akong gituan nga mga pinasahi kana nga gasa diha sa iglesia nga gitugas sa Ginoo aron lagi mahimo nga walay sukod nga mga kahigayunan, mga posibilidad nga atong maangkon, atong masinati igsuon samtang ta nagadidikar, nagahatag sa atong kaugalingon diha sa buluhaton sa Ginoo. Na karon, naana ng espirituhanon nga gasa makaigsunan. Naana na siya. Ang buta na karon nga buntag. Unsaon man nato pag kanana ang suta nga gitagaan day ko sa Ginoo nining maong gasa. Kigisaan mo na sa Ginoo. Yan ay hatag. Unsaon na to pag pagsuta? Sa atong kaugalingon personally diha sa iglesia nga kita igsuon. Nakadawat na. Naana nato. O ato madiskubre, ato masuta, makaigsunan ang gisaan nga mga pinasahi nga mga gasa sa Ginoo nato pinagis balang espiritu. Well, makaigsunan, magaingon ako kaninyo ni buntaga. Sa Santiago 1:5, nag-ingon dito igsoon nga kung nakulangan ka og kaalam, papangayo siya sa Dios o siya maghahatag kaniya. Ang Mateo 7:7 so nag-ingon diha. Pangayo o kamuunsa paghatagan. Sunod niya na makaigsunan aron ato madiskubre. Atong i-consecrate igsuon ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Atong iimti makaigsunan ang atong kaugalingon o himuon nato nga atong i-prioritize ang usa ka handom sa atong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo sa iyang buluhaton. O kunya makaigsunan ang balang espiritu mo nay motandog, mo impress igsuon sa atong kaugalingon aron atong madiskubre makaigsunan ang espirituhanon nga mga gasa. Ang mga apostolis makaigsunan wala sila mahatagi sa saad sa Ginoo nga maggasa. Wala makahimo pagkunsad ang balang espiritu sa ilang makaigsunan sa diha nga nagpabilin pa sa ilang kaugalingon ang pagpataas matag usa kanila. Diha na miabot ang Espiritu Santo, ang gasa makaigsunan nga gisaad sa ila sa Ginoo sadang sila nagkahiusa ingon nga lawas o sa kalawas o sa nga iglesia sadyang ilang gitugyan ang ilang kaugalingon sa Ginoo og inubanan sa ilang hiniusa nga pag-ampo igsuon diha miabot
Ilang na-discovery ang gasa sa Espiritu Santo. Kini mga pinasahing gasa makaigsunan. O diha nagkayusa sila sa pagbuhat sa bulahaton si Ginoo. Himuon na ito makaigsunan nga madiscovery lamang kining gasa nga gihatag nato sa Ginoo sa diha nga kita magpaubos og atong hangyo ng Dios. Ug ato ipadayag kaniya ang mga bahin nga gusto nato nga makabaton kitan niya ng mga gasa. Abi ninyo magpunta, saon man mo pastor nga ang Holy Spirit na ahing impress na sa mua nga naa makabaluan na mo, makaigsunan kay balo mo. Sa Biblia igsoon, ang gihimo nga hubad igsuon sa Holy Spirit, sa Spirit, hangin makaigsunan. Usahay igsoon, dili nato matikdan ang impression sa Holy Spirit. Usahay di ta kamatikod na maigsoon, tinuod na igsoon. Kaya kung nakainumdumos pa nag-istoryahay ni Nicodemus o ni Ginoong Hesus, iyang gipanag-ing ang Holy Spirit sa hangin, ingon siya kang Nicodemus, Nicodemus, ang balang Espiritu sama sa hangin, dili ka makahibalo og diin gikan, di naguros, di ka kakita. Pero imong mahibawan ang effect sa hangin, Nicodemus. Mo po na makaigsuunan nga sa diha nga mag-ampo tas Ginoo, atong i-empty ang atong kagulingon, atong kasing-kasing igsuon, hangyo nato ang Ginoo nga ang balang espiritu mukunsad nato, mupusis nato aron magasahan tanin ni magasa nga nagakaigo nato igsoon magamit sa bulaton si Ginoo. Ingon na magisunan, di kayo nato makita igsoon, pero makita nato igsoon ang effect makaisunan sa balang espiritu nga naamutandong na siya sa atong kinabuhi nga madiskubre nato igsoon nga duna na gasa nga gihatag nato makaigsunan. Matingala man ta igsoon sa wala patas pagtuo. Nakamatikod mo igsoon. Sa wala patas pagtuo makaigsunan. Dili kay ta sinati nining pagmaymay kining pagsulti sa pulong sa Ginoo. Kini pagsulti sa uban makaigsunan, pero sultihan tang igsoon. Daghang mga kasinatian makaigsunan nga ilang gipangayo sa Ginoo nga tagaan sila og gasa sa pagpanulti sa pagpahat sa pulong sa Ginoo. Ug nakita nato nga daghan sa ato makaigsunan kaniadto hilumon dili makasulti makaigsunan apan karon mayo na kay sila mosulti makaigsunan, may na sila mopahat sa pulong sa Ginoo nga naman ilang giwagtang ang ilang kauglingon nga kakayahan igsuon ug gitagaan nila higayon ang Espiritu Santo nga mo inunta mo poses sa ilang kinabuhi igsuon ug unya diha gihatag ang gasa sa Espiritu Santo. Mga pinasahing gasa makaigsoon na alang sa pagbuhat sa bulahaton sa Ginoo. Igsoon, magaingon ako kaninyo nga kining gasa nga gihatag sa Ginoo sa ato ba? Kining espirituhanon nga mga gasa. Dili ni siya igsuon kay kananaang ingnon ta hamtong na nga naa na to ug sa kahoy pa igsuon. Dili ni sama nga niya ng kahoy nga dako na nga naaning abot na to. Dili. Kini daing gasa makaigsunan sumala sa atong lesyon nga gihatag sa ato sa Ginoo. Kini mga pinasahing nga gasa. Kinahanglan pa day ni siya makaigsunan nga atong patubuon sa atong kinabuhi. Oh. Usa sa mga hemplo ni igsuon ang parabola ni Ginoong Hesus paghatag niya og gasa, talento. Nakinumdum mo igsoon sa Mateo 25, versikulo 14. Nga sa diyan katagaan sila, katuntulo. Paghatag sa ila sa gasa sa agalon, ang usa gitagaan 5, ang usa gitagaan og 2, ang usa gitagaan og 1. Paghatag igsoon, dili magkapari-pareho. Dili tungod kay unfair ang Ginoo makaigsunan nga sumala sige ingon ako kanina, ang paghatag sila o nakalain-lain nga gasa kay sibo sa ilang kapasidad, sa ilang kakayahan makaigsunan. Motong na gihatagan og 5 kay makahimo siya sa pagdumala sa 5 igsoon. Ang 2 gitagaan makahimo siya pagdumala. Ug ang usa usab makahimo siya sa pagdumala. Nga ngani makaigsunan sa pagbalik atong 5 nga kadawat og 5
pagbalik og natong nakadawat og duha. Usa ra gyud ang tubag sa agalon. Faithful servant. Dili wa maingon nga maayo ka kay 5 ang imo. Kaysa usa nga duhara, dili. Kay ang isyu dito makaigsunan, ang pagpatubo, ang pagpalago, ang pagbuhat sa gimbuhaton nga gihatag sa Ginoo. Kita makaigsunan kung doon na may gasa nga gihatag ang Ginoo sa ato, kung dili na nato patubuon, dili na nato gamiton makaigsunan sa atong kinabuhi, mura nagtanom igsuon, malaos na, mawala na. So kini na yung gasa makaigsunan mga espiritu, hanong nga gasa nga gihatag sa ato sa Ginoo, sa diha nga masense na nato igsuon nga ni ana gihatag sa ato sa Ginoo. Usa lang igsuon ang bottom line na makaigsunan, gamiton yon aron mutubo igsuon. Pud masabot makaigsunan nga alang kanimo kanako sa kita nga mga sinakop sa iglesia, involved gyud ta igsuon sa bulahaton sa iglesia. Ang gasa nga gihatag nato sa Ginoo, mahimo lamang mutubo mga kaigsunan sa diha nga gamiton ni nato o sa paggamit ni igsoon sa bulahaton sa Ginoo, kita mga kaigsunan nga gitagaan sa Dios, gitagaan ta unsa katagbawan diha sa bulahaton ni igsoon. Kanumdum kung makaigsunan sa kakaraanan, ang ato makaigsunan no, sa mga katakos, sa mga gasang gihatag sila sa Ginoo sa pagpahat, pagpanaksi, makahinumdum ko igsuon nga panahon sa bautismo makaigsuunan, manghilak sila nga naman, nagpakita ato igsuon sa kalipay, sa katagbawan, sa naangkon nilang nga gasa nga nagamit diha sa buluhaton sa Ginoo. So I hope makaigsunan nga kining mga gasa, mga pinasahing nga mga gasa nga gihatag sa iglesia, ihatag nimog nako igsuon atong patubuon makaigsunan. Nga ni igsuon ang atong leksyon nagsulti, bisan ang mga natural mga kaigsunan nga gasa. Kanang matalento ba nga kana bagyong naalang yun nato. Mga yano igsuon, mga ginagmay lang. Nga kung ato nang ididikar sa Ginoo, kung ato tugutan ang balang espiritu nga mugahom nato igsuon, muhatag og inunta pagdumala sa atong kinabuhi, bisan kanang mga yanong nga mga gasa igsuon, magamit gihapon na diha sa buluhaton sa iglesia nga maong pagpanaksi. So mao kung makaigsunan nga karon nga buntag magaingon ako kaninyo nga kung ang mga gasa nga gisaad sa Dios kanato atong patubuon, atong gamiton sa iyang buluhaton makaigsunan, matuman igsuon ang giingon sa atong diksyon, unlimited possibilities. Igsuon sa dili pa nako tapuson, doon ako'y usa ka humubong sugilanon ihatag ninyo makaigsunan. Kanya ito igsuon ang mga Espanyol. Ilang gituuhan nga ang kalibutan kutob lang sa Espanya. Mga dito sa Espanya makaigsunan, doon na dito usak dakong leon. Nga ang maong leon ison ang iyang tiil. Doon na siya gitamakan nga litra. Ang litra ang gitamakan igsuon. Nag-iingon to, Neo plus Ultra. Kanang Ultra igsuon, no more beyond. Gitamakan igsuon kay nganuman. Giusab ang pagpanabot igsuon, giusab ang pangunahuna nga ang kalibutan dili raday kay didto kutob si Espanya. Mao nga gitamakan kanang pulong nga no igsuon. Kanang Neo gitamakan na. Ang nahabilin makaigsunan plus Ultra. More beyond pa sa Espanya makaigsunan ang kalibutan. Igsuon magaingon ako kanimo, ingon nga masinakop sa iglesia. Kung atong tugutan ang Dios igsuon nga mugamit kanato sa pagpanaksi, pinaagi sa gasa nga yagisaad, mga espirituhanon nga gasa makaigsunan, more beyond makaigsunan diha siyang buluhaton. More beyond igsuon ang imong mahimo sa iglesia. More beyond makaigsunan nga sa diha nga matapos ang buluhaton igsuon dito sa langit. More beyond ini nga kinabuhi
Kay dadon taon niya dito sa Ginoo sa langit nun nga puloy-anan. Manginaot ko makiigsunan nga samubo na itong pagtuon karong buntaga. Doon na mo'y napupong pagtulunan makahatag kanyo kadasig kaligon sa atong pag-alagad. O baluno na nato igsuon samtang kita makaigsunan nagapatighog nagapadayon sa pagkinabuhi nining pandemic period sa atong panahon ug nagtuo ko nga uban sa tabang sa Ginoo ihatay ni kagayunan nga bisan pa man luyon nining tanan igsuon kamo ug ako dunay unlimited possibilities sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Atong idako igsuon atong mga ulo sa pagampo. Amahan nga Dios nga naka sa mga langit, daghang salamat sa kagayunan imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat o Dios walay sukod nga kagayunan sa among kinabuhi. Among giisip Ginoo nga ang imong pagtawag, ang imong pagluwas gikan sa kinabuhi sa kangit-ngit ngadto sa kahayag Ginoo. Nga gikan sa kinabuhi sa sala ngadto sa kinabuhi sa pagkamatarong o Dios. Amo ning giisip Ginoo nga wala kini kinutuban nga posibilidad sa among kinabuhi. Apan kadugtong ninin tanan o Dios, imo kami gisaaran sa mga gasa sa Espiritu Santo Ginoo. Mga pinasahing nga gasa o Dios, aron Ginoo nga kami ang buluhaton nga imong gisangon kanamo sa iglesia. Adunay walay sukod nga kinutuban o Dios ug sa diha nga matapos ng kanimong buluhaton Ginoo, imo kami lalinon dito niya sa langit don nga puloy-anan. Daghang salamat Ginoo sa kagayunan sa imong pagtawag kanamo. Kay kini among gipangayo tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Maayong buntag ug happy Sabbath kanang tanan makaigsunan.